Yo, what's up vlog? Welcome to my guys. Is natakaroon sa gawas kay mag-video ta. And nangatos blinga. Nangatos sa Richard susod. So di dapat siya makaibaw anay kay ano koy plano niya. Siguro mga pre koy sa mga nakakita sa kong gipo sa page about atong mapahulay sa ami. Dili sa dayon ha. Pahulay sa kan ba sa vlog pero dili kayag ka na mapahulay mo pre kay mo ni ang trabaho na niya kinahanglan na magsimig upload kay kaning balaya para binahaman saan man lang kung mahunong among upload. So yung mga pre koy na ako anong na-drain akong na-drain na jud akong utok, wala na koy manon ang idea nga nindot iga mga drama bitaw. So samtang wala pa ko nahunaan nakanahon akong mag-vlog sa lang travel vlog or prank baron or palagog suggest mga pre kung na may ka-suggest lang kung sa nindot i-content mo nindot kong i-prank nang sa Richard mo nung na ako diri nag-record kay ito ang ato siya sod nag-YouTube mo tong nakoy balak niya i-prank siya. Bahala ka sa buhay mo. Auday na makakita siya ni kanay nag-upload na ni may lag dito mo tanaw ni. Ayaw siya itaga secretary na to. So yun mga pare kay suggest mo kung sa nindot content kaning nga content pod magpasalamat sad ko sa kuan kanang nag-sponsor na mo sa wifi Globe at Home. Dugay na na-edit, dugay na sila nag-sponsor niya. Buwan na guro after buwan na. Pabuwan na ba? Kalimot ako. Kaya dugay na mga nabisi ko ng balay sa patrabaho bitaw. Karon pa na ma-upload. Kani nga video kung natinga mo nganong na ako nag-upload og vlog sa Dodong TV main channel na to. By the way, ang atong channel Dodong TV Vlogs ug Dodong TV. Ang kani untang Dodong TV para ra untan is drama niya nahoddan matag idea. Mag-upload na lang po ko direct mga vlog prank. Yang katong sa Dodong TV Vlogs more on mag-focus lang to siya sa kuan kana spear fishing, mamana or basta about sa mga isda. So yun. Hinaot sa pagtahan magyapan ninyo pre kay. Sige na ba? Don't skip ads mga pre kay. Sige na kay kuan. Basta. Kaya pre kay katong by the way mga pre kay nag-vlog silang Richard katong dito ko sa Tagbilaran nato nya pagtao din ng wifi ba sila ra may naadiri mo tong sila ra ga-vlog. Ako na lang ipakita ninyo pre kay kung sa mga panghitabo atong pagtao din ng wifi. So yun, mao na ni. Hey, what's up mga parikoy? Karon niabot na ang kanang sponsor na wifi. So pasensya na kayo kung kami ray ga vlog niya kay nilakaw si Master Joshua tayo gilakaw kami nalay sabot. Siya nalay pasabot ninyo niya. Salamat aning duha ka nagtaod na mo. Sa dira, magwapo. Pasalamat din sa nag-sponsor din nga sa wifi si Kinox Diswer. Hoy! Diswer TV. Diswer TV. Nabulangan nyo! Ni Jampo Sanggala. Jampo Sanggala. Kuhaan nyo at turog, magpaturog kayo! Saka sa ilang mga YouTube channel no? sa Oz TV Zalds. Ayan, plug o subscribe mga kaparikoy sa ilang YouTube channel. Si Master Joshua nalay bahala na yun dyan. Bahala ka sa buhay mo. Yan, sir. Explain ng tarong nga niya kay Masuguan rami. Galag-lag mo ko na si oy! Salamat din nila no kay kung dili may maka-wifi kay nami wifi na hinatag ni kaya signal biliran ni Buto. Kaso ning Buto. Gagaw-na pabuto ba bawal wapay Pasko. Hindi totoo yan. Ayan. So kung di pa Buto mo daling duha di pa may matawag wifi lay. Bola lang yan. Basta nga channel mo ya? Channel 3. Ha? Away, video na ba? Ay, ito, promo dali. Page lang, Ihoy page. Ha? Ihoy page. Oh, Ihoy. Ayun, so, kanday, pala ito po kong follow and like sa Ihoy page day. Og, maura to ha. Maura to no. Ay, Brad, dati manginasal. Kapal ng mukha mo! Pa-check out. Start, close start. So, babay na mga parikoy kay excited na may mukunik. Yo, what's up mga ka-yellow card? Pogi nito. Ayun, sa yellow card, kinaka-yellow ni Karon. Humana silang tao sa wifi no. Kanang nag-snack na sila. So, salamat kayo sa mga nag-sponsor. Nag-sponsor na yun. Ano nga wifi. Bola lang yan. So,
kuanday si Master Joshua wala pa siya dire siya na lay bahala unya. Bahala ka sa buhay mo. So karon palihog na po kung subscribe sa mga isig ka channel ani nga gi-sponsor nasa screen, palihog kung subscribe. Og kanang sa page ani nila niya no. Ani nagtaod. Napakay day pataon Salamat kayo nila. Nag-snack na sila. Salamat kay Richard. Hi there. Pogi nito. Kinunay. So yun, kanang huwato na lang nato si Kuya Joshua no para kuan ka na kung para magdiwas tag vlog. Kasi na lang itong gihuwat. Kana. Sila. So, i-update rata mo mga kaparikoy kung nana sila. Nana si Kuya Joshua. Yo, what's up vlog? Welcome to my guys! Yo, Perkay, welcome sa Daron TV Mansion. Hapit na mga Perkay. So, salamat kayo ninyong tanan mga Perkay. Kaya kung dito nga ninyo, di ni naman ma-repair ang mga bayap ang kanang Daron TV Mansion. Kunuhay. So yun, sa unang video, nakita ninyo nga silang Richard at Kinitra ang nag-vlog about ano nga wifi. So, continuation ng mga Perkay. And salamat sa tulong ka sponsors nato no, si Nox D Sewer TV, Jampo Sanggala og si Odds TV Zalz. So, salamat ninyong tanan mga Perkay. Kundi tungod ninyo, dili mi maka wifi. So, darang wifi mga Perkay oh. Di siya kusog. Pero, tulora siya kabar. Tulora siya kabar niya. Ang kaya ani nga signal mga Perkay kanang kuan ra 1 Mbps to 1 or 2 Mbps mara ni kanya mga Perkay. Pang messenger ra jud no. Ila kong gisponsoran ani para maka-live na daw ko nya. Palpak man. Kinay kayo bisag na siya antenna. Antenna ani kay Mimo. Mimo ba? Mimo Maimo. Gusto mo lang manahimik, ha? So Mimo ang gamit ani niya nya Globe Atom Wi-Fi. So yun, salamat yung tulo. At least meron na may magamit. So salamat yung tulo mga Perkay. And palpak po dyan kayo mga Perkay. Kaya ganiha kay nakautog ko ba? Nadala may nung unod. Yeah, okay. So yun, dagan salamat ninyo mga Perkay. Yara, share ko lang. I-home tour sa tamo ka diri sa among mansion ba? Mane itsura sa among ano? Half ra siya, half. So, tanan ta mo diri sa sulod. Mao ni ang sala mga Perkay, gamay ra gud ni, simple ra gud nga mansion. Ang kanay kay kwarto bang Richard pero wala pa nin hinloy kay wala pa nin na flooring. Itaas ni siya mga Perkay, dito itaas pod. Diri itaas pod, itaas ni siya tanan. Dira pod CR. Diri banggira. Dira si Richard oh. Diyan ka nakapangawatan na. Ha? Pagawat ay gisa na. Diyan ka nakapangawatan na. Gisa na ya? Nag-vlog ko continue diha sa akin ba. Naman. Kata nag-vlog kong kinit ba, continue. Ipangawat din ako sa ilang Joy no. So shout out nila Joy. So, pila man ang ikawat mo? 5 ka kilo na, 1 ka kilo. 100 mo kayo mong gida? Ha? 100. 300 to. Amma, 100 na kayo kay kwarta! Puta, yung ko 100 na! Susugo na, wala tayo kwarta! Bahala kayo, wala tayo sudan ay. Bata po rin, yung ko 100 na! Buhat ako na sudan. Eh, mong giro to 300, kaya ba siyang wala tayo lang kwarta? Ako panungo kay 300 man. Yan, babay na mga Perkay. Kay bad trip, yung sarili, bis wala ko yung kwarta.